Sige na. Ako si Mr. Raul Gumpay. Hindi nga akong asawa si Merlin Gumpay. So, kani, nag-video kay katong tuwing 99. April 29, 1999. Pag 24 years na kami, this coming April 29, mga kaigsunan. 24 years, this coming 2024, mag-silver na rin sa rin natin. So, hining pag-video, tayo ng gabi. Karong gabi, mga higalang mga kaigsunan, for the first time, karong bago nakakita na mo, ganang ani, pero nalipay may, kaya ang atong tupiko, pagpaligpon sa atong pamilya, karon ug sa kanturan. Kinahanglan yung lingko na itong pamilya. Lingko na karong panahon na nga, gamay rin bigil, away, itong magbuyan, nagkano tayo. Kami mga kaigsunan sa Mumbai, isang labi na mukha. Asawa, nagwapa permanente. Mauna siya, kaninidot mga higa at mga kaigsunan. Kini siya, na mga pagtuon na to, sa sunod ni siya. Pero ang pagtuon na to karon gabi mga higa at mga kaigsunan, mao ni siya. Lagi. Para lang ni Koglin. Okay. So, mao ni siya ang uluhan sa itong pagtuon mga kaigsunan. Nagiyon nila It is really love. tinuod ba yung kinigugma? Siguruhan to ba? Tinuod ba yun? Mao ni siya ang pinaka kuha na itong mga kaigsunan nga atong siguruhon dunay pitong ka mga pamahagi sa pagsulti. Atong tanawon, kung unsa ni siya ang pitong ka mga pamahagi sa atong paghigugma. Pangutana ni mga kaigsunan, tinuod ba gayud nga gugma? Pito ka mga paagi sa pagila. Okay na may mga magkaayon nini nga wa pamakasal ato sutahon kung tinuod pa gyud kanang inyong gugma karon. At least ka mahibalo kita kung unsa gyud ka tinuod ang inyong gugma. Agi og pagsugod kini nga topiko mga higala ako diha yung luluko lang gyud ta kay mag-ampo ta otro. Ginoong Dios dili matahog nga gabi. Tabangi kami Ginoo. Diay managpares mga kaigsunan. Managparis na wala pa makasal, kinahanglan masayod. Napa ni diri? Na. Managpares nga wala pa makasal. Kinahanglan masayod. Atong tanaw kung ano kinahanglan magita masayod. Niya na o. Basahan na gid. Managpares nga gikasal na kinahanglan usab masayod. Mga managtiayon sa kagikasal na, kinahanglan na ako may mahibawan karon kagabihon. Mao na siya pinakalindot mga higalang mga kaigsunan. Kinahanglan nga masayod kita unsay pinaka-importante nga. Kita na to, kinsa ni kailangan ni Kang satanas nga pansipikado nga gugma ang Panginoon. oh, kining pansipikado nga kung maunang panibog atong tanawon. Kanang bitaw lati nga hagay higito nimo nga do magminyo na tanong mapakasal tanong may nga digan di ka tanay. Kana ilang ato na kana pansipikado nga gugma na siya. Tutanawon. Unsa gid siya kay si Satanas mga higalang mga kaigsunan mao iutor ani. Kay ang tanan nga anaa sa kalibutan, ang panghibog sa unod ug ang panghibog sa mga mata ug ang pagpagadto sa kinabuhi dili gikan sa mahan kun dili sa kalibutan. 1 Juan 2:16. Kanang ligo bitaw ta kalangiban. Mga panghibog kana sa kalibutan. Di ko ni pagkasal na akong asawa. Dili na ko ni siya kay doon na pa'y uban gusto na ko ako ba tinuntungan. Mga pangnibog sa kalimutan. 1 Juan 2:16 mga higalang mga kaigsunan. Mao to siya. Panaglahi uno. Ang pag-ibog, pagbati ng mabalhinon apan ang gugma malaho tayo ng o malaho tayong prinsipyo. Unsa kuno ang tinuod nga gugma? Di prinsipyo. Alam kita ngayon mga dagang mga tao nga daw di sa tamang unang-una no. Dili sa kumak una-una day. Hulato na to pero kanang nag-unang-una na daan, kanang daghan na bata, hangtod karon pag makasal. Makita na to mga kaigsunan kung kinsa na nga prinsipyo nga gibatunan nila. Makita na to dinhi sa panaglahi mga kaigsunan. Ang gugma nga usa ka pagbati nga imo na mabati sa dihang imong gibati nga aduna kay
pagabatiyon nga wala panimo na bati sukad. Kini siya nga klase nga gugma, mauni siya yung pinaka-importante. Kana magbatiyon makakalahi sa imong dibati kaniadto. Di kay ang imong pagbati kana ra bang pangimog ba? Kita kagwapa kanami. Dili na siya tinuod nga gugma. Mao na nga ato makita ni mga higalang mga kaigsunan, kini dili kana gugma. Kana pagpangimog lamang, kahuna-huna kasi mong kaugalingon, dili kana gugma. Ang gugma adunay mga pagbati apan dili lamang kini pagbati, usa kini ka prinsipyo. Ang gugma walay pagkatapos. 1 Corinto 3. Ang gugma walay pagkatapos. Bahala magkabulitsing dahil di gugma gyud akas lang ta kaday basta kay makatigong ko na yung jismil. Niabot na lang tuig, wa mo nabot yung jismil hangtod karon wa pagyapon magkasal. Saan adrap mo hangtod ganita na po lain pamaagi. Isa kalibo na lang yun. Gusto siguro yung magpakasal pero wag yung kwarta. Karong panahon na kung magpakasal ka karong bahala dahil tangko na kaisunan. Dili na lang magpakasal. Gasto dinaghan. Ako dahil hindi magpumusugot yung ubat nga ni kung kaslong nangka na isunan. Nagaling viral karon nga kuadra palinghirap bihon. Basta kay makasal sila. Ang gugma at tunay mga pagbati apan dili lamang kini pagbati usa kini ka prinsipyo. Di prinsipyo gyud gugma. Ang gugma walay pagkatapos. 1 Corinto 13:8. Dili matapos ang gugma mga higalang mga kaigsunan. Nahigugma kita pinaagi sa atong kasing-kasing apan labaw na gayon pinaagi sa atong mga ulo. Okay, ang atong pagbati mga higalang mga kaigsunan importante gani nga pinasikat sa atong kasing-kasing utok dili kay kasing-kasing ra gyud. Kanang iban bitaw kayon nga pastilan kasing-kasing na mudi ya man imong gamitan imong utok. Duha gyud na sila. Mag-uban din sila mga kaigsunan. O na, importante mahigalang mga kaigsunan nga kining atong pagtuon, atong masabtan kung unsa ka importante yata sa panaglahi kanuha. Ang pangibog buta, apan ang gugma nagalantaw ug nagasusi. Ang pangibog buta, matupasakpan, nagalantaw o nagasusi. Ang gugma nagalantaw o nagasusi. Sa una mahigalang mga kaigsunan sa yak matagaling, doon ako ipamayapan ka na malimuno. Pag adto na ko sa malimuno, ang babae mga kaigsunan hubakon. Unya mahilig disko. Sabi niyo mahigalang mga kaigsunan, kadtura gyud nga attitude niya. Wa ko mulahos. Nahigugma ko kay adto ko malimuno. Pagkahibalo na ko nga maunang iyang kalidad, mahilig sa disko. Mahilig og unsa ra kad mga kalibutanon. Una bis wa gyud ko mulahos. Dili gyud ko sa akong asawa. Ako Char. kita mabuan eh. Diyan, kamaumabulog din na diskarte po kita yung mga kaigsunan. Daghan bayan mo yung pod kay daghan po maguyabay. Pero una ko nakrasa ng mga kaigsunan o siya kay Balong. Nauna ko nakagusto sa iya. Diskarte na doon mga kaigsunan. Pero mo lagi mga kaigsunan. Takas lang ka. Di sa aran ko na ko. Niabot kong siya daw mga kaigsunan. Nangasawa yun ko kay naikong magiging ang usawa. Mao na nga makita na itong mga kaigsunan, ang gugma nagalantaw o nagasusi. Susihon yun na ito. Kaya importante kayo ni. Lagyan din eh. Butang ako pido. Diyos sa gugma sa mga nangalun. Katugit ang Valentine's Day. Sabi niyo, subiltan mo, ang simbahan sa Katoliko, booking. Ang purok owner, booking. Pati tapahan ng booking. Ang nanatag disco, umana ng booking. Ang mga hotel, booking tanan. Kana siya dili tinuod nga gugma kanang magunang-unang bitaw diha sa purok uno kanang among purok diha sa dapit dito sa Katoliko nga simbahan naa diha ang nag-date kada gabi pagkabuntag pagsusin mo dunay mga kundom nga nilabay dito sa kilid kundom mga batan-on di kundom na gagamit na kana siya dili na siya tinuod nga gugma buta matupad ni buta ang pino Diyos sa gugma sa mga Romanon kining Valentine's Day mao ni siyang panahon na day of last adlaw sa kapunan. Just imagine mga kaigsunan pati tapahan booking. Puro booking. Simbahan dito sa kwan kay namin kita ng booking.
ang interview ko tingali karong booking ko tingali. Hotel puno, booking. Bumikan ni ini nga pagbating sa mga tao, buta na kupido, kaya adlaw na sa gugma. Pero adlaw na siya sa mga kalaway. Ato makita, ginisunod mga kaigsunan. Ang gugma dili buta. Ang gugma dili buta. Aduna kini mga mata. Aduna kini mga mata. Kini nagalantaw ug nagasusi. Kini nagalantaw ug mususi. Susi ko na to. May gugma ba ko kini? Ato tanawon ba? Doon ako'y kauban ako sa trabaho, matong pa niya. Pastila nagbasog yun din. Kaya kining akong bata, nga nung naglagumig sundo, wak may kabantay, kining akong umagad, arang kabungon. Matong pa niya, pastila di naman maungik, kaya nagkasal naman. Pirting mumula. Nakunaw ako'y nagada yung bungon no. Amot kung ganahan mo, kisay ganahan mo kung umagad bungon, pagkaway nada kung yung bungon. Kaya ilang kitang sultihon, laing ito man. Unya kung hinayon og sulti, lain po nagpan, grabe ka suspicious kining bugol. Ang gugma kini buta, makita na to insa ng tanghanan. Duna kini mga mata. Ayaw mo pagtuo kita kanang ingon nga maging sino ka man ikaw pa rin. Ipaglalamag kita hanggang sa dulo ng mundo. Ayaw mo tuo ano. Nang maging sino ka man ikaw pa rin. Ipaglalamag kita hanggang sa dulo ng mundo. Hindi kita iiwan. Ayaw mong turuan na. Mga ginara-gara na nanay. Pasalig na nanay. Gara-gara na na. Pag makuha na ka, matuwa na yung gusto, huwag na dayo. Bidyaan na ka, binlan na ka kung sibling ihang simungkiyan. Mamidyan na kay dili at tinungan ko. Panaglahi, Chris. Tanaw na to. Kung sa'yo panaglahi. Ang pangibog nagaagpas sa mga makita sa gawas, ang gugma ng pakabana kung unsay anaa sa sulod. Hoy, ingon ganin pagkanani. Kana na klase na tao. Kanang gitanaw ra sa gawas. Pagkasipsip. Sugilad na mo mga batagon, kanabit ang uban mga batagon, mga dalaga, pag makita-kita ang pusod. Ang uban mo mga lalaki, ganahan mo pagkalani. Pero ang tinuod na gugma, makita kung unsay natasan. Ingon na yun ang pagkabutan ka ito si Inday. Pagkamatinahurol, pero kanang uban na yan ang bitaw, magkita-kita pusod, kana puro na siya kaulang. Mga lalaki, kitang mga lalaki, ang atong tanawon, kanang usa ka bubutan nga babae nga kamaumutahon sa atong mga ginikanan. Kasagaran karon sa mga batangon nga mga babae, di na kamaumutahon sa mga nanay ug tatay. Mao na nga panaglahi sa tulo. Makita na to ang pangibog na naapas sa mga makita sa gawas. Ang gawas na yun, ang makita. Mao na nga importante yung gatong tanawon mga higalag mga kaigsunan dili ang kita magtanaw kung unsay naa sa gawas niya. Makita sa gawas. Sa mga makita sa gawas, 6 appeal. Uy, pa. Sexy. Sexy. Mo kami mabantayan sa mga lalaki mo yun eh. Number 1 na makitaan na sa mga lalaki. Pa. Sexy. Guwapa. Ano pigil? Asuhok. Puti. Figura. Figura. Ako bitaw asawa sumilon ta mo kini ako asawa. Ikaw po sexy. Di yung kumingon nga dai. Muingon ko nga dai pagarti mo dai. Di na mo po siya magpaingon sa ako nga mangarti siya magkaugalingon na gyud siya. Peksuran kay lisod Oo. na. Siya na gyud mo diskarte. Ganahan ko kay mo diskarte mapon. Unya mo po yung ganahan. Di po ko paiwit po sa uban. Kanang moingon nga 60 ang asawa di po ko paiwit. Kaya nga kung asawa maghigalag ba kay sunan. Ako po ni pakuanon ko kay. Kung kay ninyo manlusot na kitahean, doon ako'y nakikan sa patag. 5 na kong bata, ang akgal bitas tutoy ka ng bunga-bunga, na may gusto pinipisi, nilusot na. Naku, grabe sab. Kunya, naliba. Mga asawa, pamilya ko mga asawa, adyaw dyan pumagpa, kuhan si Tuko Galingon, at timanan dyan yung taon, Kalabitan mga ninyo, di na mag-brag, grabe sab. Nagpalit tuyo na kuna, grabe sab yung mayana. Salid kay ninyo na, nagbitay ang tutoy ka Nagka na sa mag-bra. Di naman. Di ka sa tamayo, no? Lapi-lapi. Kunya, nanimaho di nahapit maligo. Ay, usap. Ang akong asawa, dahil kung paano bolt dahil ka lang ipang-lustos. Lustos niya akong asawa. Ingon mong tanay mo. Ako po, kanina ako asawa ko nito siya nga, pagpagwag ko doon, ang baglos kong sabon.
para both side sa amo, kaming duha, bukyan sa kayo ni. Kay puro man lagi kuan. Wa di ingon nga, balita og lain mga higalag mga kaigsunan. Pananina, mauna ni mga babae. Ayaw po pagpakita ko ng pusod nga, grabe na yun. Kaya ang asawa mga kaigsunan, ipakita yun na mo ng modest yun ang iyang kuan. Kanang sakto sa Gawas nga yung mga kaigsunan may inong kung sakto na ni, di mo rin mupura. Uy, pag-ilis ito kay mupura. Bumalik na po kumaigsunan kay mag-ilis. ang ako po nasawa mga kaigsunan ni Marcela, Dudes, wag po kayo kayo sa sulubot. Inis po ko kay, ang akong gusto ka ng ganahan ko ng asawa. Both side ba? Okay, tanawa to din mga kaigsunan. Makaibog tanawon. Mauning makita sa gawas, makaibog na tanawon. Tama na sa mata. O kung sex appeal. O 6 April, kagwapa, labing lubot, labing managsulis. Mauna na yung itanaw sa mga pangibog ng mga tao. Huwag sila magtanaw unsay naaliyan. Atong tanawon, ang nasa sulod. Nasa sulod. Unsay nasa sulod. Atong tanawon din eh. Oh. Personalidad. Personalidad, importante din eh. Personalidad. Ato makita. Batasan. Ano? Batasan. Importante kayo ng batasan. Oh. Kinaiya. Kinaiya. Mga lalaki. Mauni yung tanawon sa mga babae na inyong Tinanaway mo. isaitan. Tinanaway mo. Kay dunay ako na kuanan mga higalang mga kaigsunan nga ang iyang ugangan wa baka angay sa iyang ugangan kay arang ka isog musukon ugangan. Way nada kinaiya. Mao na nga importante kayo ang batasan sa usa ka babae lalaki. Importante kayo. Uno Samuel 16:20, ang tao nagatanaw sa panagbuhay sa gawas, apan siyo ba nagatanaw sa kasing-kasing? Kasing-kasing ang tanaw ni tanaw sa Ginoo, dili ang sa gawas. Makita na to gwapo, makita na to unsa Pero ka sa kasagaran gwapa. sa mga lalaki. Pero ang gitanaw sa Ginoo, unsa ka kamatinong anon diha sa kasing-kasing. Mga lalaki, ang inyo ra matanawon kay ang panggawas ra. Oh, ano sa Samuel 16, ang tao nagatanaw sa panagbuhay sa gawas, apan siyo ba nagatanaw sa kasing-kasing. Makita na to ang panaglahi number 4. Ang pangibog walay pili, apan ang gugma putli. Pag-ibog may pili, kuritas. Pero ang tinuod na gugma, apan ang gugma putli. Kani mga lalaki, mga higalang mga kaigsunan, sultihan tamo. Ang tinuod na gugma, dili ipataka bitaw, uy, kanami, kadana. Kana siya, dili na siya tinuod na gugma. Okay, nga din eh. Si Joseph nagasulti, may tungod sa asawa ni Potiphar. Unsay gisulti mga kaigsunan, unsa na kung paghimo ining dako nga makasala sa atubangan sa akong Diyos. Dako na pagpakasala sa atubangan sa akong Diyos. Bato pa sa akong amigo, kadtong pagsulay ni Joseph, kung siya pa to'y gipintan, bato pa niya, dili na ko makaya. Wala magyud ang asawa ni Potiphar. Dito basta-basta. Daghan sa mga isti, isang pagmulalaki. Kung mautoy mutintan mga kaigsunan, kamuran dito duha sa kwarto. Di yung kapasalig. Pero kini si Joseph mga kaigsunan, unsa na kung paghimo inindatong sana atubangan sa akong Ginoo. Di na ko makaya. Kadagan. Nakailan yung ugal ano ko din so tuwa ng bayo tidagan. Igsuon man ang higala. Pagsulay ni Joseph. Kini nga pagsulay mo kay Tentasyon. pinagbugat kaayo. Tentasyon sa atong pagkalalaki. Labi na gyud kita mga minyo na kung tintalo tani. Na yung pagkapasalig ambot paghani mo ba makapasalig ba? Ako mga kaigsunan bisag kung kami nagsulti dinhi. Kung ang tintal gwapa. Ambot lang yung kaha. Okay ra pareha sa tong naon sa asawa kay di na ta. Labi na kung artista biday gwapa, so nakagwapa. Ako narangko dito sa gingarian sa Egypto. How then can I do this great wickedness and sins against God? Mga higalang mga kaigsunan, mauni siya ang gisulti ni Joseph ngadto sa asawa ni Potiphar. Atong makita din ang suyo. Si nagsulti kang Mrs. Potiphar. Mao na ni gani nga busa-usaon mo sa paghimo kini nga dakong pagkadautan makasasala batok sa Dios. Genesis 39:9. Mauni ang sunod
sultihan ni Joseph mga kaigsunan. Wala magpasabot na si Joseph bayot. Si Joseph barog yun siya sa prinsipyo sa Ginoo. Prinsipyo yun niya. Mao na nga ang tinuod nga gumba di prinsipyo. Di ingon kaulag na. Niya? Kung tintalon sa wala pa'y kasal na sikso, ang gugma mo ingon, ulat o na hangtod kita makasal. Kaya ba na ninyong mga dagat ulit tao? Ulang anay do, ayaw anay. Di naman mo ka na Isa ta maguna-una, pakasal sa ta. Itik-itik lang po. Mga batanon, Mao na nga, importante yun mga kaigsunan. Oops! Ulang anay. Ulang anay. Ulang Ako tayo kasal. Ulang anay. Oh! kung imbitaron ta sa gawa sa kaminyoon nga relasyon, ang gugma mo ingon, dili ako. Dili ako usa na kaminyo. Hoy, kalang mga minyo! Tintalon. Darling, kung itintalog ka, ayaw na kayo, darling. Grabe sa, ayaw, murag nakakuha ng yun ba? Nakasuway. Dili. Mula yun ka mga kaeksonan, mga minyo. Dili, ako usa na kaminyo. Ako po di mo muna, dili na ko, wala ko may panahon sa ako. Minyo na ko. Importante kayo na mga hikalang mga kaigsunan. Namupalipan pa tayo kung lang gitaka na dyan. Ayaw po. Kaya ang tinuod nga gugma ni prinsipyo. Okay? Kung tintalon sa wapay kasal na sikso, ang gugma mo yun, ulat una, pakasal ta. Oops! Pakasal sa ta. Nana dire. Ayaw arindo. Mga bata na Pakasal na rin tayo. Day, pakasal na rin. Ang laki kayo mo, pakasal na rin ka day. Sino day? Sigirang ka na. Mauna yung pahit mga higalang mga kaigsunan. Kay mauna siya ang kasagaran hitabo sa kalibutan. Gamay rin yung ikasal ka rin diha sa simbahan. Tuwa na ka rin sa mga miyo. Judge. Tuwa na sa judge kay nag-unang-una na. Mauna siya yung problema mga higalang mga kaigsunan. Okay. Magpakasal na kita. Pakasal na kita. Usa ko doon, kasal na tuod, pero doon na rin nagtulog ang mga bata. Pero Wala. okay na basta kayo magkasal. Hindi man problema, pero wala na. Hagbay na. Nanay tulo. Mas nindot ba lang ikasal na wak pag yung tao na una-una? Naglahit ko. Ang pangibog nagsiguro sa kaugalingon, ang gugma nagsakripisyo sa kaugalingon. Sakripisyo. Dahil, di yun ako kahilamtan na ang babadyo sa inyo mo na, bakit ba din ako? Ano ako ito tao? Bisa na lang magkakos. Dahil akin juga ni-preserve para sa ako kami nyo. Naayaghan, bidyaan ni noon ng mga grabe ka-preservative na mga lalaki. Sa so, ang ranger kay nagkamang na, ang engineer kay nagplano pa. Wala daw engineer. Ang ranger kay nagkamang na, kakdos na. Pero ang pag-ibog nagsiguro sa kaugalingon, ang gugma, nagsakripisyo sa kaugalingon. Muantos yun. Maulis ay pinag-importante mga higala na muantos yun ta kung tinuod ta ng gugma. Ang gugma dili maaako-akoon. Dili selfish ang gugma. Dili ato na ang gikinahanglan, ato ang gana ang gikuan Korinto 13:4-5. Okay, makita na ito din eh. Ang pangibog nagpakabana sa unsay akong gusto. Mauni siya ang pangibog mga higalag mga kaigsunan. Pangibog sa ulod. Niya? Maunay makita na ito kay abi ninyo sultihan karon ang cellphone. Grabe karon na pornography. Grabe ang cellphone. Mauna nga ang cellphone, usa na siya nakadakot karon gigamit sa yawa aron sa pagtintal sa mga tao karon. Makita nato dinhi mga kaigsunan. Ang gugma nagpakabana sa unsay imong gusto. Ang gugma nagpakabana sa unsay imong gusto. Importante kayo mga kaigsunan nga ang tinuod nga gugma mag-concern ba pakabana. Concern. Makita din yung mga higalang mga kaigsunan panaglahi number 6. Ang pangibog nagalihok sa kagayunan, ang gugma pinaagi sa Diyos ng pagbuko. Okay, ang pag-ibog na galihok sa kagayunan, ang gugma pinaagi sa Diyos ng pagbuot. Kanabang plano ba sa Ginoo? At the age of 27, ako sugin lang na mo, at the age of 27, nagninyo ko. Wakil ko, nagtrabaho ko, wakil ko, magkapil-apil ng kuya-kuya. Nagninyo ni sa akong asawa, ikasal yung simbahan. Mao na mga higalang mga kaigsunan, kini nga akong asawa. Basta pagbubutok
panahon na mga kaigsunan. 18 pa rin. Mag-running 19 pa. Ninyo na mo ba, 18 pa ako ba yung City? Sa'yo. Gusto ka doon ko kay, daghan malagi kay, ingon to mga kauban ako, kabata, masag na yung pangasawuno. Bata pa Pero at kung namahay mga kaigsunan, ka-responsible mo siya. pagsuko ay nila, hiluta ko, bisang kong tungang gabi, mata kayo mo hilot. Eh di man ikatuyog ko nili masans bitaw. Matatawa mo sa katuyugon, tungod lagi sa kugma. As nila ko niya papunay mong manuguday, hagbay na nga mong pamilya niya, tungod sa tinuong mo. Kung makita, hindi mga kaigsunan. Ang Diyos nga nagagiya kang Isaac o Rebecca, magagiya kanimo o kanako. Genesis 24, 15, ang Diyos mga higalag mga kaigsunan, mao'y mugiya ka ninyo, mao'y mugiya ka na ito, mahitungod sa kugma. Giyahan ta sa Ginoo mga kaigsunan, kung kita magpagiya. Panaglahi, numero City. Ang pangibog nagagikan ni Satanas, ang gugma nagagikan sa Diyos. Pag-ibog, ang author ani sa Satanas, ang gugma nagagikan sa Diyos. Kanabang naulag na, gikan ka na ni Satanas. Ang gugma nga tinuod, nga di prinsipyo, si Ginoong Hesus mo